Tang day lalaki nga nakuhaan og video nga naglabay basura dus kadagatan sa barangay Pasil. Dahil na og nangayo na ni og public apology. Ining basura ra ba magkatropa dako gigay ni hisgutanan ni atong dakbayan. Kaya nga atong SRP nahimo ng basurahan. Atong i-check ang dugang detalye katropang Cristel Joy Felerca unsay dugang detalye? XFM Report. Sa social media page ni Cebu City Mayor Nestor Archival, gipost ni ini kaganihang buntag ang video sa usa ka lalaking naaktuhan nga naglabay og basura sa kadagatan sa barangay Pasil at ubangan gyud sa Pasil Fish Market. Hinungdan nga gipangita kini sa Cebu City Environmental Sanitation Enforcement Team kon CSET, kauban ang Cebu City Police Station 6 ug mga opisyales sa barangay Suba. Ug pasado alas 2 sa hapon, natultulan gyud ang nahimutangan sa maong lalaki og giimbitahan sa barangay. Human sa barangay, gidala siya sa City Hall. Niatubang siya ngadto sa mayor ug nangayo og pasaylo. Gipasaylo ra kini ni Archival apan giisyuhan gyud siya og citation ticket. Gipasalig sa maong lalaki ngadto sa mayor nga di na kini niya buhaton pagbalik ug siya na mooy mobadlong siyang mga silingan nga dili maglabay og basura sa kadagatan. Sigon pa sa mayor nga 90% na untang nalimpyuhan ang kadagatan sa barangay Pasil ug Ermita ug karon nagpadayon lang gihapon ang paglabay og basura sa katawhan. Ni pahinumdom si Archival nga kinahanglan ang pagtinabangay sa tanan tungod kay bisan og unsa pa nga mga lakang ang pagabuhaton sa gobyerno kung way kooperasyon ang katawhan magpadayon na gihapon ang problema sa basura. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat tabad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Felerca, XFM News. XFM Report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.